Nation Network TV. Lakbay Katoliko bayong adlaw kanatong tanan. Ato na po ning hisgutan kining usa ka magwawali sa laing sikta ay nunto unsay relihiyon ni nga nagpabuyag na pod. Nagpasaway, nagsigig panghilabot sa simbahang Katoliko. Sa maong video nga atong nakuha gikan ani nga source, nangita ta og dagway aning bayana kung sa ginaw nga ni para makita na to. Pero sa dihang gipang screenshot na to, ala demonyo ang mukha. O niya pa o. Di ba? Maglibog ta ni kung iya pa ba nis Ginoo o dili. Now, nang hilabot sa pagtuong Katoliko, gidaot ang atuang mga imahe. Particularly na kaning mga imahe ni Santa Maria o kining atong mga crucifix nga wala jud nila tuohi. Normal na sa mga yawa nga di mo tuo sa mga butang balaan. Para atong matanaw ang kinatibok ang video, ato ning i-play. Mao ni ang nahitabo. Ako mga babae, mga matanon, kinahanglan niyo ang Ginoo kay dili na to kaya ka kita rin magkinabuhi diri sa kalibutan. Hallelujah. Siguro na yung mga dato karon na feeling nila nga I have all these things. Naanak ko yung mga kinahanglan din na ako kinahanglan ng Ginoo. Siguro garbo na kayo mo sa mga tubangan kay mo ingon mo nga dili na ako kailangan ng Ginoo pero ang tinud kailangan nimo ang Ginoo. Bisan daw siya pagbalik asa ka magila ka pagkagot imong ngipon dito sa inferno. Hallelujah. Mga katanon, magkatawa mo karon pero kaabot sa Ginoo. Asa man mo, Lord, tabangi ko asa ka Lord. Iwasa ko Lord, pero wala second chance sa inferno. Hallelujah. Siguro na yung mga Katoliko karon dire. Hallelujah. Ako ikaino sa inyo ha. Ang sabay pulo sa inyo ang reporto kung di. Hallelujah. Ang Ginoo buhay ang atong Diyos. Ang reporto, hibo na sa tao. Sige guys, kung nakadaw. Kumutubag ba? Pero ang Ginoo, kumutubag. Kaya yung reporto, wala na pulo sa tumahan sa Ginoo. Kaya ang gahom ana. Wala na. Gahom ni Satanas, pero dili. Gahom sa Ginoo. Hallelujah. Sige mo simpa ang reporto, pero dili na mao kamatuuran. Wala akong kabalo na suko na kay Ginoo. Kay Ginoo, gilisan ang Ginoo sa larawan na dili mao mismo ang love sa Ginoo. Hallelujah. Sige mo simpa na. Sige mo, God, Lord, Jesus, kayong tawag sa reporto, pero dili na mao. Hallelujah. Mag-ingon-ingon mo. Come on, preach. Anong wala akong gitubag sa Ginoo? Anong wala gitubag sa Ginoo? Ako mga plano. Come on, preach. Anong wala gitubag sa Ginoo ko? Ako mga pag-apok ay lahat man. Ang imong Ginoo. Yawa ang mana ng Ginoo. Hallelujah. Magailang ka ba? Akong apilan ni reporto. Apilan ko ni reporto kay basig makuha na. Una-unahatan awa. Wala ipulos ang reporto. Diba? Kaya ka mo na mismo. Ang magluwas dili. Sa panahon sa linog. Dili ka mo ang iluwason ko. Dili ka mo muluwas sa iya ha. Diba? Hallelujah. Kawan pa nino. Kamu ay mo kahit ulo. Kaya ang Ginoo. Maabot na ang Ginoo. Maabot na si Jesus. Thank you, Lord. Dirana mo panahon sa iya. Lord, sabay ko Lord. Lord, kuhan kaya kalayo. Sakit kayo Lord. Nasunod ako ang lawas. Sige na. Siguro, makaingon mo karon na. Kuang ako mag-preach dire. Pero ang tinuod. Hallelujah. Ipasidugan ni sa Ginoo. Kaya mismo kami. Ang iyang ipadala diri na. Nalugaan mag-preach sa kamatuuran. Mga higala, tama na na inyo ang pagkapos sa inyo kausan yung kinabuhi. Tama na yung pagkapos sa inyo ha. Amen. Hallelujah. Dili na mo ang plano sa Ginoo sa inyo ha. Dili, alaot ang plano sa Ginoo sa inyo ha. Kung dili magpataugong ka mo, maayong plano sa inyo. Mga magkakaroon na ay mga pakaaroon inon. Dahil mga dato na mo ingon na taas kay garbo silang kinabuhi mo. Ingon sila ka. Wala ko na niyang lang sa Ginoo. Wala, dili na ako kinahalan ng Ginoo. Kay naano ko'y tanan diri. Mga babae. Saan mo na niyo pagpagwapa kung wala ko kayo nabis ko sa Ginoo. Bisa sa Ginoo ang nagbuhat sa inyo. Nagbuhat sa langit kong sa yuta. Saan na niyo pagpagwapa? Saan na niyo persela? Mismo ko ka Ginoo. Pwede sa Diyos. Wala akong kailan mo. Hallelujah. Muhay na masaya magpugal-pugalan mo karon pero wala minahad mo kay akong kinadala ang kamaturan sa Ginoo.
Ano mga tumali sa mga tubangan ko mag-istorya sa batak sa inyo ha. Sinutan din sa Ginoo ko mag-istorya batak sa inyo. Dagaan manggol, ang ikapos sa Satanas karon. Kaya mismo sa inyo kaugalingon, moingon mo, nga dili nyo gitinahangan ng Ginoo. Ang tinood di kananglan sa ninyo. Hallelujah! Tama na na yung pagsimbat, Diyos Diyos! Tama na ng pagkaposlen na dili ka na mga sa Ginoo! Hallelujah! Walay lahat sa ngalan ng Ginoo! Kundi Jesus Christ! Walay lahat! Walay pangalan! Walay lahat! Walay lahat pangalan ng Ginoo! Kundi Jesus Christ! Amen. Dapat ko ka-Muslim! Pero dahil salamat sa Ginoo, kinuwas ko niya! Hallelujah! Pagkapos ito tanap na may Muslim ka, Muslim ka, pero dili na mao. Walay religion, walay lahat pangalan, namuluat sa inuha, kundi si Jesus na, Jesus Christ na Diyos. Hallelujah! Mga dahil kayo mo ulo, sige mo banlungan sa Ginoo, pero pwerte yung kagahit ulo. Sa panahon na bumalik siya, ayaw mo pag-ingon nga Lord, asamang ka, asak ka. Kana nakaway, siko kayo, yaw-yaw. Hallelujah! Mga batanon, tama na yung pagkuyap-kuyap! Tama na yung pag-sexual nila! Mga lalaki, tama na yung paglasko sa babae! Hindi na mao ang pagtanaw sa Ginoo sa babae! Inalangga niya mga babae, tama na na! Mga lalaki, tama na na yung fornication, masturbation, hindi na maayo! Hindi na lamigin na sa pilit! Pero pakas na sa kaaway! Lamigin sa pilit! Pero imperno yung padunyan! Hallelujah! Kaya ka mo, di ba? Sige na mo sa mga tawa mo. Pero pagkakot sa adlaw, ayaw mo pag-ingon mo, wala man bigay na sa Ginoo nga bumalik kay siya. Wala bigay na sa Ginoo nga magtanay silot. Pagkakot sa tan, ayaw mo pag-istorya nga. Ibiyahan ko sa Ginoo kay wala ka niyang istoryahin. Sa katungkulan, mga igala namin sa iyong atubangan siya rin. Para mag-pray sa kamatuhan sa Ginoo, pero nagkahit-kahit ang ulo. Hallelujah! Paminawa ang tiyog sa Ginoo! Paminawa ang tiyog sa Ginoo! Kay dili ni iya sa mga tao maligkok man sa Ginoo nga gusto niya maluwas mo! Kaya hapit na siya bubalik! Hapit na siya bubalik! Mga Katoliko! Hallelujah! Sa tinood lang! Inanta mo! Hallelujah! Kada Diyos-Diyosan ninyo! Kada Diyos-Diyosan ninyo! Grabe naman kasi ko. Mga katolik. Yes, Holy Spirit na Diyos na istorya. Hallelujah! Makaimutan mo karon na kung saan na siya. Kung saan na yung kibuhat, di ba? Kung nagbuang-buang, okay na mabuang-buang. Mga batanon. At least nakalagan sa Ginoo, dili inferno. Hallelujah! Maabot ang time. Yan ang mga ginusol kung mismo ni balik ang Ginoo. Maabot ang time nga. Muingon mo nga, Lord, di pa sagdandag ko nimo kay wala ko nimo giingnan nga maabot na ikaw. Wala ko nimo giingnan nga naisilot dahil Lord. Naisilot sa mga sala na mo kinabuhat. Tama na ang pagpakasala mga igsoon. Dili na makalagay kundi maka-imperno. Tama na ang pagpakasala mga batanon. Tama na kayo sa Ginoo. Mga lukewarm Christian, maluoy mo. Giluwas ko sa Ginoo para dili mag-lukewarm. Giluwas ko sa Ginoo para dili mo join diri sa kalibutan. Sa mga buhat sa kalibutan diri. Tama na Christian lukewarm. Hallelujah. Wala ka ni giluwas sa Ginoo para lang magsayo-sayo, magkuhan-tuhan sa TikTok, magkuhan-tuhan, maguyak-uyak. Hallelujah. Wala ka gitawag sa Ginoo masturbation, fornication. Wala ka gitawag sa Ginoo para umalik si mo sala. Sa imong pagpakasala, gusto man ni mo ibalik si Jesus Christ sa cross. Nagihuman na niya tanan. Ginawa ko na, siya ang mga kasalanan. Ano magbalik-balik pa man magpakasala? Tama na yung pagpakasala, mga igala. Oh, nakita ninyo? So, giunsa gyud niya paghilabot ang simbahang Katoliko. Giayon niya tamay o giayon niya daot, gibirahan niya pagayo kining atong mga imahe. Wala binaaning gipakita nato kaganina ang crucifix. Di ba? Giayo gid niya nagdaot. Giayon nilag tamay ang mga rebulto nga nasusulod sa simbahang Katoliko. Now, I don't know kani nakita nato sa picture kung
na screenshot na to ug unsa na siya simbahan ba na ug kining gitawag na to og City Hall kay pirti man gid niyang atubang dia basin simbahan punas Katoliko at kay balok ng City Hall ba na kay kasagaran na nilang puntarya ang simbahan yung Katoliko ilag yung ginitan pagayo di ba o nangita bitaw kog dagway ning dagbayhan na kung unsa gyud ang kuan ani ihag yung nawong para malantaw na to inigpitik na to screenshot ingon ani magi makita o di ba mura ba og na pa mura bag kanang demonyo ang siniplatan ba murag nasaniban gid siya og pinakadaghan kayong demonyo now angay unta tang masayod kung magwali mo wali lang mo sa inyong tinuuhan ayaw mo panghilabot sa Katoliko kaya in the first place ang Katoliko man manghilabot ninyo igo lang tang nag-response ninyo sangya lang mo mabuotan ng tao okay na pero ayaw mo panghilabot sa simbahang Katoliko kaya wa man may manghilabot ninyo unsay sala aning atong mga imahe unsay sala aning mga imahe ni Santa Maria nga inyo man yung initan pagayo balansihon na ninyo dinhita sa Old Testament natay gitawag na tog prophetic book usa na niini ang libro ni propeta Ezekiel prophetic book na unsa may giingon sa libro ni propeta Ezekiel atong mabasa ang Biblia niya mabasa na to sa Ezekiel kapitulo 41 bersikulo 17 padulong sa 19 ningon ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan 18 sa mga palmira og mga kirubin ang hulagway sa palmira og sa mga kirubin nagulhos-ulhos matag kirubin may duha ka nawong 19 may nawong sila sa tao nga nagatubang sa palmira sa usa ka kilid og ang naong sa usa ka leon nga nagatubang sa palmira sa laing kilid gikulit kini sa tibuok palibot sa templo di ba na sa Biblia kinsa ang katumanan anak kay prophetic book man na walay lain ibida na ko ning amo ang retablo sa Labason Parish Church ang patron ni Senyor San Vicente dara mao na ang among mga simbahan Katoliko ang atong simbahan na ay mga imahe tungod kay mao na ang katumanan sa giingon ni propeta Ezekiel nga ang templo sa Dios mapunog mga imahe mao bitaw ni kun atong tan-awon pag-ayo ha ang giingon ni propeta Ezekiel mga kirubin unsa man ni kirubin nagrepresentar og mga balaan kay ang kirubin balaan man na so that's why ang simbahang Katoliko daghan kay mga imahe nga mga balaan naa sa sulod particularly na ang aning kang Santa Maria sa magleon. Di ba si Kristo nagsimbolo man sa usa ka leon? Nabo mo imahe ni Hesus Kristo? Sama ani? Wala. So ilang gidaot ug ayo kay take note base sa Biblia, dili kadawat ang yawa niining mga imahe sa atong balaan. Musurinder ko sa akong pagtuong Katolisismo kung makabasa mo sa Biblia nga ang mga imahe sa mga santos, particularly na imahe ni Santa Maria, iya siyawa. Dios. Kaya kung makabasa mo, muhawa ko sa kung pagkakatoliko. Pero wa mo'y mabasa, galana lang mugputot, inyong panghuna-huna, wala musibo sa realidad. Sa laing bahin, kining bayhana, wala ni sila kailaon sa Dios. Sa Biblia atong maklaro unsa bagay Dios diya. Sulat ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 4 niingon busa mahitungod sa pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Nahibalo kita nga ang Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Di ba? Unsaon pagkapasar aning imahe ni Santa Maria nga apel sa Dios, mga butang man ni nga tinuod. Kay naa man gyud exist nga Santa Maria, naa man gyud si Mama Mary. Ikaduha kanang giingon niya nga gisimba ninyong mga Katoliko ang mga imahe. Wala man tatudloen na sa atong simbahan nga simbahon ng mga imahe. Kay niya sa atong panudlo Catechism of the Catholic Church number 2132 nga giklaro dinhi sa atong Catechism of the Catholic Church nga ang atong mga pag-ampo wala makasentro sa maong imahe kung dili sa gilarawanan
maunay atong gisintro. Kay kung atong ilhon nga kini mauna jud ang atong Dios, ang mismong Dios Amahan o mismo si Kristo dili na mo ang Dios o mismo ang Espiritu Santo dili na mo ang Dios, maunay makapadios-dios sa tao. Unya kung atong tan-awon ang ilahang preaching, diya. I have all these things. Naanak ko yung mga, naanak ko, kinahanglan, hindi na ako kinahala ng Ginoo. Siguro, garbo na kayo mo sa mga tubangan, kay mo, ingon mo nga, dili na ako kailangan ng Ginoo, pero ang tinod, kailangan ni mo ang Ginoo. Ay, unsa may nakita na to? Mga plaka. Placard gipangdala na mga bersikulo kapitulo ba. Wala man sa Biblia. Nga mag-preaching ta, magdala tag placard kapitulo bersikulo sa Biblia. Anaas Biblia no? Si San Pablo atong basahon. Niya sa The Living Bible paraphrase Galatians chapter 3 verse 1. O foolish Galatian, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ, death as clearly as though I had waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. Kani. Di ba? Laha ki plaka. Unya napay gingon sa Biblia. Sa Hebrews chapter 13 verse 10 sa mao Japon nga translation. Ningon no? We have an altar, the cross where Christ was crucified. Di ba? Klaro kayo. Mao nang natay altar nga naay cross. Ilan na? Wala. Unya sa Biblia 40 ka buok ngalan sa Dios gihinganlan sa Biblia. Apan wa gyud ko kabasag Santa Maria mo nang pakyas ang iyahang pamahayag. Maunay labing tinuod. Sangyaw lang mo mabuutan ng tao apan ayaw mo panghilabot sa Katoliko. Kay kami may murisbak ninyo dahil na ba po ninyong suko-suko? Dahil na ba po ninyong ingon nga gidaot mo sa Katoliko? Ang imahe mismo ang templo sa Dios mismo na ay mga imahe. Apan tanawan ng inyong simbahan, tay simbahan sa born again maglibog tana kung simbahan ba na budigas asin. Di ba? Na pa simbahan gyapon nas baptis. Libog tani kung sa simbahan na napay. Sus Ginoo ko, simbahan sa Sabadista. Unsa man simbahan libog ta kung bodega ba nas kupras, bodega ba nas putaw, wata kay balo. That's why nga ang templo sa Dios mahibal-an nga kana siya iyahas Ginoo tungod kay naay mga imahis Ginoo. Sama pananglitan sa kwarta. Kaning kwarta nga piso. Unsaon na to nga mahibal-an na to nga kini kwarta gyud tungod kay na siya larawan ni Jose Rizal. Authentic. Kay kung mupalit ka sa merkado, mupalit ka sa restaurant, mupalit ka sa dagko nga mga tindahan, nagdaladala ka og kwarta nga walay imahe, maisuhan pa ka nga scammer kay nagdala kag piki nga kwarta. And that is why usas makapaila na to nga kining kwarta tinuod tungod kay naa siya imahe. Sama usab ana ang simbahan ni Kristo. That is why ayaw mo panghilabot sa Katoliko. Kanang iyang giingon nga nganong wala dungga tungod kay naamoy mga ribulto. Wala dungga ang iyong pagampo. Mali. Kay ang Ginoo dili bungol. Ang Ginoo dili siya bungol. Ngano? Munang sayo pangilang pagingon nga wala dungga. Gidungog na sa Ginoo ang atong pagampo. Apan wala pa lang nagihatag kay ang Ginoo nangita siya og mas maayo pa alang kanimo. Unya dili ta mutuo nga sa simbahang Katoliko ang mga sakop wala gipangdungog ang ilang mga pagampo. Ngano man daghang mga Katoliko nga nagtestimonya na nga ang ilang mga pagampo gihatag gayud sa Ginoo. Nya moingon mo nga wadunggas Ginoo? Nagyapon ko'y kasinatian na. Di ba? Kadtong nagsakit ang akong ipon. Grabe kay kasakit. Apan sa dihang nagnovena ko sa inakan sa kanunayng panabang ni Santa Maria. Wala pa ako nahuman og novena, naulyan ang akong sakit sa ngipon hangtod karon wala na mo balik. That's why experience na mao ni kaning mga magsusupak sa simbahang Katoliko. Si Brother Noedora, pastor noon Katoliko na ngayon, kay nakamatas kamatuoran. Usalanas akong gibida sa daghan kayong mga pastor nga namalik sa simbahang Katoliko. Muna akong advice ninyo, ayaw mo panghilabot sa Katoliko. Sa angyaw lang mong mabuotan ng tao,
okay na. Pero dapat manghilabot mo sa Katoliko, magtotoos tayo. God bless!